Maayong gabi kanyang tanan mga kaigsuonan andan aniya na usab kita karon sa atoa usab nga sinima na nga programa nga ato ang gitaytulan og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then karon nga Domingoha timing sad kay sa nga tanan kay ato pong gisaulog ang pagpasidungog sa Santa Cruz. Exaltation of the Cross. And then, karon sad nga Domingoha mausab ang gitawag og National Catechetical Day. Sa ato pa ato pong hinumduman ang ato pod nga mga katekista. Ang atoang ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 17. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhi walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhi nga dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron sa pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, sa ako nang gikaingon na timing no nga ang 14 Setyembre 14 mao ang kapistahan sa ni kasaulugan sa pagpasidungog sa Santa Cruz na timing nga nahog karon nga Domingoha. And then tingali ato lang sa point nga tagaan lang gamay nga background o unsa ang ning kapistahan sa kadaugan pagpasidungog sa krus. Kung ato na nga tan-awon, mao ni ang paghandom. So nahinumdum mo sa, di ba, kada Mayo saulog ta og Santa Cruzan. And then sa mao usab nga pagsaulog nato sa Santa Cruzan, ato dayong mahindumduman dayon si katong Reyna Elena nga nagpasugo gyud og iya yung gipapangita ang tinuod nga cross ni Kristo and then didto sa Jerusalem mao ni nga nakaplagan yun, nakit-an yun, and then mauna nga ang kadaugan sa cross mao ni ang paghandom sa mao nga matawag nato pagkakaplag sa krus. Kaya ito'y giingon nga ang tulo ka kahoy nga krus nga nakit-an dito giingon asa man ani ang matawag nato og ang krus kayo ni Kristo nga ginaingon nga diha to'y masakiton and then sa unang krus way nahitabo sa ikaduhang walay nahitabo murabag gipaduol and then sa ikatulo naayo ang maong masakiton and then ginaingon this is the cross ni Kristo nga hatag o ipakita o gahom sa Dios. So mao ni siya ang unay. Ikaduha pod
Kini pong kadaugan sa krus mao sa ni ang paghandom sab, di ba ang anak ni Reyna Elena katuman si Emperador Constantino, kanang Constantine, mao bitaw ng Reyna Elena o Constantino. So ang mao nga emperador nga anak ni Reyna Elena, iya gyud nga siya may nagpatukod sa simbahan diin makaplagi ang cross, mao na ang Holy Sepulchre karon. Mao na nga atuwa sab nga gisaulog, gihinumduman usab ang pagpatukod usab sa simbahan didto pod sa nahimutongan sa cross nga karon mao ang the Church of the Holy Sepulchre. Nga ikatulo, doon na po sa history nga katong mga Persians, ang Persians mao nang Iran karon no, sa nga gikuha nila ang cross, ilang gikuha no, mura ba pag invasion giilog nila ang syudad sa Jerusalem, gikuha nila ang cross nya ang nabalik sa Jerusalem ang mao nga gikan sa mga Persians, ang mao nga cross mao ni ang paghandom sa kadaugan sa cross. Mao ni ang matawag natong history sa matawag natong kasaulugan usab sa ato pod nga pagpiesta sa kadaugan sa cross, the exaltation of the cross. And then nindot sa kaayo ang background no, ang kay nagisgot mo ni sa bitin nga giisa ni Moises. Kung ato sa nga tan-aw pod ang background pod niya na sa mga Israelita, we'll go to the gospel. Ang mga Israelita nagbagulbol man to. Mao to nga sa sige nilang magulbol nga wala sila'y makaon, wanan, gipagutom, mamatay sila sa kagutom. Mao to ang mana, di ba? Ipadalahan silang mana and then mao to gikaon sa mga Israelita sa pagkuman gipulan, bagulbol na sad. Nganong wala na pod sila meat silbi, mura ba og pulan sila sa mana nga ilahang gikamura mo na sa seeds and then ang gipakaton sad ang quails no, mao man to sa nya gipadalag mga quails na pod nya mao to na sila meat nga makaon ano pa gipulan na sad bagolbol na sad ang mga Israelita. Mao to ikatulo nasuko ang Ginoo gipadalag bitin, mao to gipamaak og nangamatay. So mao na nga nagbasol na pod ang mga Israelita, mao to nag-ampo sila, nanghangyo sila Moises nga unta matawag nato ipahunong ang pagpadala sa mga bitin. Mao na ni ang ebanghelyo. Apan the instruction sa Ginoo moingon, pagbuhat og bitin nga tumbaga iisa and then kutob sa matan-aw sa maong bitin mamaayo. And then sa panahon ni Kristo matawag na ito og gihimo sa na siyang simbolo. Nya miingon usab sama nga ang bitin nga tumbaga nga giisa ni Moises, ang anak usab sa tao iisa po diha sa krus. Sama nga kadtong nagtan-aw og napakan sa bitin mamaayo, mao na ang anak sa tao nga iisa sa krus maghatag usab kini siya pod og kaayuhan ni adto usab nga mga magtotoo og katawhan nga naginahanglan og grasya sa Dios. So mao na ang comparison. Mao ni nga si Kristo gilansang sa krus and then kinsa kadto usab nga matawag nato og mututok mo tan-aw sa kang Kristo nga giisa diha sa krus makatagamtam usab og kaayuhan sa iyahang kinabuhi. And then kung ato sad na nga tan-awon, ato sad nga tan-aw na full of paradox dili ba? Kay ang cross nga panahon sa mga Romanhon no, sa mao kini ang simbolo of
great pain, suffering, cruelty, kaulawan, kay anhi baya dinhi usab nga pagkasilutan ang tanan nga mga musupak sa emperador, mga criminals ug uban pa. Mao na nga patyon diha sa krus aron makakaong tagam kung kinsa katong mosupak sa emperador o kinsa kadtong mga daotan nga mga tawo. Apan ang paradox moingon ang krus kaniadto sa wala pa si Kristo nga mao'y simbolo sa matawag natong kaulawan, simbolo sa kasakit, simbolo sa matawag natong cruelty o kanang matawag nato og kadautan ug uban pa o kamatayon. Pag-abot ni Kristo ang mao nga krus nahimong simbolo sa ato ang kaluwasan o kadaugan. Dili ba? Gikan sa kamatayon, naghatag nato kinabuhi. Gikan sa matawag nato kasakit sa Biyernes Santo, naghatag ka nato kabanhawan sa Domingo, Easter Sunday. Mao ni nga nindot sad kaayo sa nga tanan kay ang ato ang ebanghelyo miingon ug mao kini ang pinakaanindot nga mensahe nga atoa usab nga mapamalandungan nga miingon. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Sa ato pa ang krus nga diin si Kristo nagpakamatay nahimong dako nga timaan sa gugma sa Dios dire sa kada usa kanato. Balikon ko sa pag-ingon. Tungod sa dakong gugma sa Dios sa kalibutan, iyahang gihatag ang iyang bugtong anak. Mauna nga ang krus nahimo nga timaan sa dako nga gugma kaluoy pasaylo nga nagagikan sa Dios diri kanato. Mao ni nga ang krus nahimo nga simbolo sa ato ang kaluwasan. Ang kaluwasan nga moingon kapasayloan sa ato ang mga sala. Kapasayloan sa mga sayop nga ato usab nga nabuhat. Dili ba mga kaigsuonan? And then nindot kayo sa nga tanan nga matawag nato madala pod nato ang mao nga simbolo sa krus diri sa ato ang pagkatinun-an nato diha ni Kristo. Mao biya gyud ni ang gisulti ni Kristo sa iyang mga tinun-an sa diha nga nagtudlo siya unsa ang pagka matinud-anon diha sa tawag sa pagkatinun-an ni Kristo. The call to discipleship. Dili ba? Si Kristo mismo miingon, if you want to be my disciple. Diba? Pero sa mana, sa miagi nga Domingo ba na, nga Ebanghelyo? Oh, so sa miagi nga mga Domingo nga mingon, if you do not know how to hate your family, you cannot be my disciple. Dili ba? Sa ato pa, ang Ginoo si Kristo should always be our number one. That's the gospel. Sa mga miagi nga Domingo. Umingon pa yun, if you do not know how to renounce your positions, bahandi, you cannot be my disciple. Nga ikatulo, if you do not carry your cross, you cannot be my disciple. If you do not know how to carry your cross, you have to carry your cross every day. So, mao kini ang tawag sa pagkatinuan ni Kristo. And then, ang atoa karong kasalugan mingon, diha sa krus na kita
mahimong mananaog gikan sa gahom sa dautan. Diha sa krus nga kita mahaw-as sa atoa nga kalisod, kasakit ug uban pa nga gidala sa dautan o sa matawag nato dili maayong espiritu diri sa atong kinabuhi o sa yawa. Ug diha sa krus nga kita makatagamtam og dako nga gugma sa Dios, kaluoy ug pasaylo gikan sa Dios diha sa krus. Mao na nga sa atoa pod nga adlaw-adlaw nga kinabuhi, we have always to carry our cross. And then sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, we have always to make decision that is for God's glory. Decision that is for God's mercy and compassion. Mao na, we have always matod pa sa talahoron nga Cardinal, may he rest in peace, Cardinal Vidal, ngayon gayon siya, malibog gani mo, unsay inyong buhaton, naagali mo sa gingon, at the crossroads of your life, matod pa ni late Cardinal Vidal, decide, but make sure that your decision is for the good of the church and for God's glory. Nindot, dili ba? Mao ni nga niini usab nga pagsaulog usab nato sa gitawag natong Jubilee Year. Pabiya ta sa Jubilee Year, Disyembre pabiya, kay 2025 man. Mao na nga sa atoa pod nga pagsaulog sa Jubilee Year, let us not lose our hope. We are the pilgrims of hope. Whatever struggles, problema nga ato ang mabagtan sa panaw sa atong kinabuhi, ang kadaugan sa krus ningon, pas-ana imong krus aron mahimo kang mananaog diha sa gahom sa dautan. Dili ba mga kaigsuonan? So, mao ni nga sama nga ang mga Israelita nagbagulbol, and then sa diha nga gipadalhan silang bitin, nagbasol sila, nangayo sila pasaylo sa Ginoo. Mao na nga gipasaylo sila sa Dios. Mao na tong iisa ang bitin nga tumbaga. Pero hibaw sa diha nga gipasaylo na sila sa Ginoo, miabot na sad ang panahon na ang mao nga bitin nga tumbaga ila na po nga gihimo nga Ginoo. Nawad-an na sad sila o pagsalig sa Dios. Mao na nasuko ang usa ka hari nila ug gipaguba ang maong bitin nga tumbaga. Kay gihimo na Hinuo nga Ginoo sa mga Israelita. Ang paglahutay maoy problema. Tinuod mangayo tagpasaylo sa atong binuhatan. Apay ang Ginoo andaw mo taganang pagpasaylo kanato. Ang pinaka-importante sa ato ang kinabuhi nga mulahutay gyud unta ta. Mulahutay ta sa atoa pod nga panaw sa kinabuhi uban sa Dios. Mao na nga dalhon nato ang cross nga nagsimbolo og kadaugan sa atong kaluwasan. Nga nagsimbolo sa dakong gugma, kaluoy, kapasayloan sa Dios. Dalhon nato kanunay sa ato ang kasing-kasing ug sa ato ang abaga atong pagapas-anon kanunay. Ug ibutang nato kanunay sa atong una-una aron mahimong giya sa panaw sa ato ang kinabuhi.
dili ba? So, ato ni nga dalhon nini atong pagsaulog usab sa ato ang kapistahan sa kadaugan sa krus. And then, sa kunang gikaingon, atong i-appeal kanunay sa pag-ampo ang atong mga katikista, sanglit karon is the Catechetical Sunday. And then, ato asab nga i-appeal karon sa atong pag-ampo ang atong mga kaigsoonang mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin ni kanunay ang among mga kaigsuonan nga mga masakiton, ayuha kanunay tilantag sa tagsa ka mga balatian o sakit. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ani lang sa takotob mga kaigsuonan, magkita na usab ta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, and then sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nauban kaninyo, nini ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyo sa kanunay.